Makita ang kamahinungdanon sa edukasyon usa ka ESL online teacher sa Dakbayan sa Mandawi, libreng mitudlo sa kabataan sa basic English. Lakip na video editing nga makalingaw aron daling makatun sa gitudlo. Kini ang report ni Femery Dumabo. Ning panahon nga dagang hagit sa kinabuhi ang giatubang, adunay pipila nga sayano nga pamaagi mipaambit sa ilang mga kahibalo. Sama na lang ni Van Jasper Araneta o mas na ilang Sir Van, taga-umapad Dakbayan sa Mandawi, usa ka home-based ESL teacher. Nangita siya og panahon nga motudlo sa iyang mga silingang kabataan sa basic English, video editing ug musika nga libre lang. Explain step by step. Sabi nga, ako sa tigil-pasay sa ilaha nga, sa importance sa English in their own lives. Aron mas daling makatunan, gihimo niya kining makalingaw. Hinungdan nga nakahimo sab sila og makalingaw nga mga videos. There are people dying. If you care enough for the living, make a better place for you and for me. Lakip sa nakatunan sa mga bata ang mga maayong gawi. Gusto ko nga namin makalingaw sa kanila. Mga ni Sir Bandi, mangitagol, bilatans mga tuwang mo, personality mo din ma'am nga, review sa bahay, nga na ba, para ko nakatro niya ka lang. So na kayo, lagan kimi. Way pili si Sir Van sa konpilay edad sa buot mukatun. Si bisan kinsa nga uhaw sa kahibalo, iyang alagaran. Uban ni Cleofer Lumayag, ako si Femery Dumabok, Balitang Bisdak.